Nandito na kami Guys, nadiritig una na mo diri guys. Okay, ngalap taron. Oh, ngalap taron. Ya, ano siya mga guys. Ari to diri agi mga guys ha. Ngalap tag kuan mga guys. Kung matagak ta diri mga guys, sigurado tubig ini daghan kasili ra ba diri ay. Pero para ugma ni mga guys. Kay maghimag ta mga guys, pag ato ang lanahan ng ato ang gamhan ng himag mga guys. Lisod lagi kuno kayo mga guys oh. Sa ni si Bailan Arcadia. Gali isod man siya kayo mga guys. Mauban mi siya na ako mga guys. So mo ni siya mga guys. Mangalap mi diri mga guys kay nita mi kalasangan jud anig mga kuan. Oh. Dagko ay mga kahoy di mga guys. Diri dapita mga guys, murag na gid gahom mga guys oh. Klaro kayo. Pangulo sa gamhana mga guys. Nada ko